Nanasan yung baboy irong buang ay. Nga mo rin! Kami sa inyo! Ha? Mubayad mi! Ayaw pangisog ba? Magbayad bang good mi? Maagtumi dito. Bayad mo? Oo. Bayad tayo? Bayad lagi mi. Ay pangisog ikaw ba? Ako awahay ko. Ikaw na. Ayaw pangisog. Ayaw lang hilapin si Derek. Nabiya tayo show ha! Nabiya tayo show. Nabiya tayo show. Mag-sure ha? Mag-advance ba yan na siya o kanang kuhan? Kanang sa show. Bantay ha. Wala mo hatag ito ha? Ni tatay? Lagi. Oo na. Tara. Ano ko? Bantay ha? Bayad ha? Hindi kayo mo bayad. Ikaw na nagtura ka. Sige lang yung kapasali ha? Bantay yung ganun. Paminaw ba? Ay, sige pangisog. Basta ka na inyo ha. Basta magbinuang mo ikaw buti sa inyo ng tatay. Awak mo ha. Basta ka. Sama ka? Ay, lagi po. Sige lang kapasali kayo mo baka wiglo at kay kwarta ha? Biheg! Ito ba? Hindi ka pa to ha? Nabay tayo show. Sige. Oo, nana po lagi na siya. Tato tayo mong tatay na. Sama. No, daging mo bayad mi. Tay! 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 Nang panuway tay! Nang panuway! Ye! Sod mo nun! Kinsa mo na? Na! Promoter may kwarta! Ayaw ko maginana. Ayaw mo ba kasadyahan tay? Ha? Bilagin ni Moy! Ikaw ba? Nagpailo lang dyan ka sa... Apil-apil mas mo! Apil-apil ka! Gini ka! Ikaw! Apil-apil ka! Ano o pang kalabo? Nausa na magkaoy! Noon, oy! Ni Ari gani me, kanay grasya? Sus, maayod bang pula taon-tawanan, di palang musukol. Ya? Ha? Usa ka ingon mo? May pula taon, di palang musukol? Ha? Doon? Humatog! Dili! Sama akong pasabod ba? Dili! Ari, dili! Hamag! Sakto ginahin mo gihuna-huna diri. Madayon gina itong balitisyo, kaya naawang ka. Sos, porte na namong practice lagi diri. Sa ina ka diri. Anak mo diri. Mga bayot. Kung imong sugsugon, mapahihihit ayun. Usawan diri. Nakakay, dada kay, wala magkikwarta diri. Bibs, explain na yun Bibs. Look, inani ni siya. Dito manggumi sa bangko gani ha. Huwag di abot ang manager. Pero nasa ikahatag nga advance sa show ba? Dana na sa katong yung huwam na ko. Babe, ang baby. Dito kaya sa babe. Maura na yung kwarta? 100? Pila? $100 naman ni Lok. Sa show pa man ni. Pero at least na Oh, tawata sa Unsa? 100? Mao ni. Inyo i-advance? Sao? Tay! Ayaw naman! Ayaw naman siya mong kabuhan, tay! 100! Kaya, inyo 100! Tay! Magpadaha ka na ilang istorya, tay! Kanang 100! Wala na kamakyan mo, tay! Ngawan mo, wag na Kanang 100! May na napalit 2 kilo bugas. Nawa, tay! 2 kilo bugas? Asa ba lulala mo? Ay, kapala ka, tay! Kani ako ihaw, tay! Muhong ko ni sudan, tay! Muhong ko na sudan! Adubuhong ko na! Mahal ni! Wala direct! Imo hatan ko direct! Oh, pergama lang ko! Imo na! Imo na! Barok! Ay, tay! Mahal na! Hatan mo na ko! Mahal ni! Mahal mo! Kulang ako na! Ma! Kante lang! Brad ito! Wani ko sa mo, tay! Mayo mga! Ay, di na pwede makansiloy! Nandiyan! Mahal na mga hatag! Ay! Looks, relax. Dili makansit ka inyo nagkikubra. Imo lang itagag 100. Wa pa kay mo muili sa 1,000. Relax lang sa bro. Isog mo permi. Kamu siyo. Kamu duha. Ay, palabi. Atakihon gani ka. Di na kakaapit. Na wala yung mo yung gamotay. O, duwa tayo. Kaya palit ito. Di na nakadawat. Di na nakadawat sa natin. Pakan ami. Asa mang barasudan na! Nga, pabugas mong kahana! Nawa mo gani. Yatake ikaw ba? Nikiri ko! Ayaw di ba? Nikirin ko! Hoy! Honong mo ba? Nikirin na ko!
Sige mo tatay. Hono mo. Sakta na ba? Ito. Mao ni nakabati ninyo. Abita ka diri mo maginisog mo. Sayo. Pau na ka. Sayo. Ikaw sa na mga anak, batasan pa rin mo anak. Nganong ko? Kamayo na lang 100. Makapalit mo bugas. Unsa dato mo? Maugyod. Oo. Kaayo na lang anak. Pila na ka kilong bugas mapalit anak? 2 ka kilo. Dawatan ni. Ilisin na lang ko si mong huwam direk, nga katong sa kalibo direk. Silbi nang, wala rin na mo ihatag. Sa katong lang ko yung ilisan ko. Bitaw. Ano wala langas? Ilisin ito yung kalibong huwag. Sige, ani na lang. Dili mga mamudawat ang 100. Pahuwama na lang ko yung 900. Para mabayad mo sa 1,000. Sa deal? Manghuwam na sa kanakong 900. Wa pa man kay kakailit sa 1,000. Tay. Sakto na yung giingon, tay. Oh. Manguwam siya ko, o sa kao, manguwam siya 900 para iilis na nani mo. Ina, ato ako gusto mo magkukunta. Ay, tay. Basta, ha? Ilisang ka mo karon na yun. Imungaman. Nagkukunta doon, tay. Ako kaon, tay. Basta, ha? Mabayal mga karon na yun. Oh, karon na yun. Oh, magkukunta. Murag, alakansi man siguro, me. Usa ala kansi. Kanaong gihangyo ninyo na 900. Ako man ay bayad na sa inyong 1,000. Ayaw, di ma. Di ba? Unya, bayad sa 1,000. Ang 900. Ay na yung una-una ang 900. Ang importante, nibayad ko sa iyong 1,000. Sakto gid balok. Impas na siya sa 1,000 kay ang iyang hangyo sa imong 900. Iya maibayad sa inyo bali 1,000. Walay problema. Wis na mo. Oo, sakto di ay. Dinala na ko naon ng 900 no? Para no, way libo. Ayaw, di ma. Aron okay na. Mao ni nakadaot ninyo. Ang problema, di niyo problemahon. Matik ba, matik?